Nganong lami man jud kining milk tea pa? Ambot lang kahanak. Nganong lami jud kayo ni? Bising mahal kayo. Magbalik-balik jud kag palit kay perti mang lami ah. Gani pa no. Pero nganong naman ni itom? Aha! Kabalo na ko nak. Tahi ni sa kanding. Maamagid ka pa. Kay itom nga lingin. Mauni ni sikreto nila nak. Mauning lami kay milk tea. Mauday milk tea pa kay letter T tae. Mauni nak no. Nya kanong naman ni puti. Kabalo na ko pa kanang puti. Gatas na siya. Maunang gihimong milk tea. Ang gatas, gisagulan og tayo sa kanding maunang nahimong milk tea. Karon nak, kabalo na ta. Karon kay kabalo naman ta. Magbuhat ta. Tara! Gikan karon maghimo na milk tea. Di nami mamalit. Tara nak, magdali ta buhat. Pa, may gani na ay kanding. Karon, kay nakakita na tag kanding. Maura din ilang sikreto nga lami kayo ang milk tea. Pa, tara na pa mamunit na ta. Karon, dili na ta makagasto karon. Kay kabalo na ta mulutog milk tea o kabalo na ta sa unsay isagol. Pa, dali na pa kay daghang gigtay kanding diri. Pa, di na ta maglisod og sagol pa. Taira man di sa kanding ang ilang isagol. Buti pang mahala niya taira di sa kanding. Gani nak, daghano na to nak. Panagantag masagol ba? Mahal pa kay ilang milk tea. Nga tayo na sa kanding ang sagol. Kadali raman day ani. Pa, sakto na siguro ni pa kay daghan naman eh. Ako apo nak. Sakto na siguro ni kay daghan na kayo. Salamat miha kay nanami pansagol. Lami kay ni ron. Nak, naana tayo kanding. Daghang di ko gikuha nga tayo sa kanding pa. Kay kung daghan mas lami. Nak, naana matay tayo sa kanding. Gatas alay kulang ani. Tara mangita ta gatas. Sige, sige. Ayos sa Sarmina. Ano man day pa? Di ba nangita ta gatas nak? Oo. Na ang kahoy diri na katawan. Unsa may naa sa kahoy nga tawaan? Wadyo kay utok ba? Ingon sila, mag-wish daw ka ng kahuya kung unsa daw imong gipangayo, ihatag daw. Ah, ninduta di ana pa oy. Sige, mag-wish ta gatas pa. Tanawa gani diri nako. Daghan kaayo kakaw nga prutas. Mao na timail hanak. Nga daghag engkanto diri. Ah, mao di dagag prutas diri pa no. Oo nak, sige na. Mudula pa sa kahoy para mag-wish ta. Mahal na hari, naaon ta mi tuyo sa imuha ba? Kanang wala man gud may panghalo sa among milk tea. Mangayo unta mi gatas kay among isagol sa milk tea ba? Pa, tinuod yun di ay. Wow na ko nak, kay akong isagol sa milk tea. Karon. Kumpleto na. Nanatay tayo kanding, nanatay gatas. Tara atong i-mix. Karon nak, nabutangan na nato gatas. Na-mix na. Lami na kay ni ron. Pa, ang tayo sa kanding kutawan na to ni Mayo. Ew, ugawa na aning mag-ama oy. Taas sa kanding, gisagol sa milk tea. Asa ka na sila nakadiskubre ana ba? Ew. Nak, ang tayo sa kanding nang lugdang. Mauding, lami kaayo. Gani pa no. Tara pa oh. Samot na sigurong sabawan ni nak. Lami kayo, makrema. Hey, kaluod aning mag-ama gyud oy. Makrema! Joyax, gusto ka? Suluhan yung tayo kanding. Ugawan kay mo. Bahala ka oy. Ikaw pa'y tagaan. Magpadili-dili pa. Delisyoso!